Kuan ang unboxing day. Ayaw, sige, ana lang. Okay ra. Grabe din. Nagbilabila siya ko ang do. Hoy, certificate ko unsa ka ni siya. Okay kayo. Unsa ko na nakita. Okay na naman. Sige, padayon mo. Hala, uy, completed siya. Oh my God. Wow, so sexy. Hala, uy, dili lagi ka. Lo, sure na na, ma'am. Do talaga na, ma'am. Ay, simpag Ako din, ako din sa loob. Ay, sa ka, bubot ako. Ako na, nini. Yok. Sige, ikaw may itagaan ani din. Ako yan. Ah, Oh my God. Ako yung itagaan. Ah, Ako yung itagaan. Ah, sir. Sige din. Ikot sa luyo din. Ikot sa luyo din. ingat sa lang, LJ. Hala din, gano'n. Lo, do talaga, ma'am. Ngayon ako ani din. For real? Yes. Ah, ma'am. At the very next time. Lo, ma'am, I just may post, ma'am. Or i-mute na lang, ma'am. Wala na, muna tagpuan diri, ma'am. Ang pag-hook na yung dali. Hindi dyan pwede din. Right natin. Char. Pag-hindi yung putol. Sige, sige lang. Tagdog show. Okay lang. Ay, hay, tagdog show, ani. Ano lagi taan ko anday. Artista. Ah, mo dito, ma'am. Feel ko lang ha. Napadjud ay. Uy, Pasko pa. Ano ka na? Kung artista na yun sa Karon na lang gyud ko ay nakasinina og sinina ang puwa katong ka Dovi. Tulo na ako. Lo, tulo na, ma'am. Barog naman sa nada. Di man, ma'am, kay... Kanang... Nice lagi to, ma'am. Bala ka, ma'am. Oh, Island na lang, ma'am. Stability. Ang marag mental health ni Shimin. Oh, grabe din si ma'am. Ayaw, kaya lagi to, ma'am. Napadjud oh. Sure. Ay, ko mga daaning mga bisita ako dere. Kita imahala dito. Thank you. Kaya hindi ko nagkaway. Si Jill, mas LGO. No. May ligo. Wala kay simba din ako na. Mga ligo, dagat. Ako nice ani. Ligo ta pa ako. Ganahan ka ani na. Wala may uwan, day. Ito ka ba? Nice to see. Ay, hello. Hello, natagak, ma'am. Pasanta na ni mamo. Sorry ka ayo na. Kami ipsanda. Bye kay Paul. Ah, Abril. Thank you, Dai. Thank you, ma'am.